Bisdak! 12! Ang gusto lang namo nga mahitabo, mag-relax mo, but at the same time, makabuhat mo og travel content featuring Almeja Azul. Ang ako mong gudyahay Kaya giuna pa ninyo ang ligo-ligo dito, Pangbadlong na baya mo na ako dito, unahon ninyo ang ilang video. Bisdak, Good. miabot na pod ang adlaw nga kinahanglan nato mabalaan kung kinsa pa ang magpadayon sa kompetisyon. Lami sa feeling na makita namo ba ug mapansin namo nga inyuhag yung giseryoso ang content creation. Surprisingly lang pod, naay mga top performers before sa first elimination ang ninaog yun sa ilahang ranking. Ang akong tawagon nga mga pangalan, please step forward. Carissa, Kian, Moises. Congratulations, magpadayon pa mo sa Bisdak 12. Riza, Kanangs, Ron, Barbs, Jeneline, Nel, ug Bijoy, please step forward. Ang uban sa inyo magpadayon pa. Gikan sa cooking inato, LYR branded content ug travel content. Ang mga top performers karong si manahuna ang ikatulo sa ranking. Kanangs, magpadayon pa ka sa Bisdak 12. Dali na ka mabalik sa imong pwesto. Ang ikaduha sa ranking, Ron, magpadayon pa ka sa Bisdak 12. Bijoy, congratulations, ikaw ang top 1 karong si manahuna. Salamat. Riza, nakita namo ang grabe kalingaw nimo nga personalidad. Apan naapoy mga challenges nga medyo nag-struggle ta, Riza. Pero naatay gina-follow nga scoring system. Monang Riza, sakit man. Sakit man, pero kinahanglan nga makita pa namo kung unsa pa ang imong makaya kay ikaw ang ikaupat sa ranking karong si manahuna Riza. Doday. Barbs, Nel, Jeneline. Dinhi na lang nahuman ang inyong journey sa Bisdak 12. Daghang salamat.
Thank you for being your mother for 1 week, di ba? Oo. Yes. Ang ako lang gini is you follow the rulings. Ayaw giglax, no? Kay nakita mo gininyo kung asa dapit. Marabag ka ng gamitan gyud yung common sense. Di ba? You see me, ako ingani, pero nalimtan ako ang common sense. So, see what happened. Kana, naisa sa inyong dirida, I really have to tell you, you believe in yourself. Do not think about what others, but remember to play by the rule. Remember to be, kana bitang, dili man nato na sila i-mind ng kanang mga outside forces, but it will be happier. You successful yun kaayo kung you can do it on your own. Salamat kay sa atong banding bitaw. Kay ginatrato ta mga kuya ug mga ate ba. Ibaw kung anak ko'y pangandoy. Ug magpadayon gyapon ko kung sa man akong nasugdan. Pero kay competition man i-accept lang gyapon ako ang sa may naitabo sa akong kinabuhi. Og grateful gyapon kay naging part ko aning Bisdak 12. Maong sa inyo ha. Laban og padayon ra. Gusto lang ako sa sulti ninyo nga go, laban. Grabe ka swerte na ako nga. Part ko na nga programa kay tugod ninyo. Dagan kay kung nakatunan isip bago pa nga nagsugod aning mga content creator. Nirealize na ako nga dili sa yun ang kinabuhay sa content creator. Oh, thank you sa pila ka adla nga panukuban nato. Dagan kay kung na-learn ninyo. Thank Kita na tayo. Thank you. Be yourself. Wapa ko naman good unta sa imo ha, pero I have to go. Bisdak 12! Ingat kayo lahat. Guys, thank you sa inyong tanan. Dret, thank you. Moy, laban mo ya. Ako, bago pa dyan ko gasugod na nga journey, nakaibaw ko kung kaugalingon yes, makahimo ko content, pero wa pa day ko kabaw sa mga proseso unsa day ang ngay i-apply isip content creator. Gihimo na sige ko nilang mama, at least nakatabang sa ko nila na sa ilang ka-stress na as like comfort ba. Mapasalamat taon nga papon kay ko sa mga viewers na ko. Salamat, mahinaot lang ko nga sa akong napakita ninyo, na-appreciate ninyo. Kaya ako dyan itong gibuhat. Tinod-anay lang. Gikan sa akong pagkatao, kinsa ko. Wala ko gitago-taguan. Akong gipakita kung unsa ako ang tumahimo. Salamat yapon ta akong mga aspirant. Padayon lang jud mo. Kay bawo ko kaya kay na ninyo. Thank you guys mga banding nato. Kung sa may ako nabuhat from day 1 up to now, maugid to ako. So I wouldn't change a thing. If I learn ko, daghan kay akong na-learn. And even sa katong kaganina, kaana akong utok because of the realizations. Daghan kayo realizations. I know ma-reach kayo siya para sa ako ha. Sa start pa lang, di ba, naingon ko, there is a reason that I'm here. And I seek healing. And there are parts of me that have healed. And I know that the healing will continue even after Bisdak 12. Papa, thank you. Napadyo isang amin akong mauna ni. Dili di ay, wherever you are, napadyo di ay ko i-give back sa imuha. And you know that. Sa mga nangauli, ayaw kalimti ang mga learnings nga nakuha nyo diri sa Bisdak 12. Tan kay mako gito ikatabang labi na if i-pursue nyo ang life nga as a content creator. Mako gito tabang no kay imagine ako gani nga ga-start ko og nabi gatudlo na ho. Wa may gatudlo na ho. So ako lang jud adto. So swerte lang jud tong nakasud diri sa Bisdak 12 kay in just few days nga pagstay nila diri. Daghan kay sila learning na kauha. Ang mga na-learn sad namo among gihatag ba. Mura sila naka-access og premium.
So hopefully katong mga na-learn nila is ilang i-apply sa ilang kaugalingon. Proud ko sa akong kaugalingon kay nisukol ko sa mga challenges nga gipabuhat sa amuan. I know nga gikuha na ko ang akong best pero i-accept nang nato kung sa nahitabo. Sa suporta sa ako labi na sa akong pamilya kay bawo ko nga proud gyapon mo sa ako ang naabot sa kinabuhi. Sa ako sa akong kaugalingon proud po ko na naging part ko aning Bisdak 12. Sa akong mga followers, salamat kay sa inyo ang suporta. Ug unta inyo ha pa kong suportahan sa mga unsa pa mang sunod nga journey nako sa kinabuhi. Sa ako mga co-aspirants, laban ra og padayon then i-enjoy ang journey. Mga Bisdak, 7 na lang mo nga nahibilin. Congratulations sa inyo ang atong natun-an karong adlaw, dili gid pwede magkampantita sa atuang mga previous performances. Kay anytime pwede gyud nga mulabaw ang inyuhang mga kauban. Para sa inyuhang sunod nga challenge, usa sa mga trending nga mga contents sa TikTok ug sa ubang platforms mao ang mga transition challenges sama sa Asoka ug Piliin Mo ang Pilipinas. Mauna nga sa sunod ninyo nga content nga pagabuhaton, kinahanglan makabuhat mo og 1-minute video sa Buhing Dugo Challenge. Kabantay man siguro mo nga ginapadungog na namo sa inyoha ang kining kanta ni Joseph Gara kay para ma-familiar mo sa iyahang tugtog or iyahang kanta. Aron nga mas matagaan mo idea sa inyohang mosunod nga challenge, tan-aw na to ang mga samples nga nag-trending sa social media. Mahal kong Pilipinas. Mga Pilipinong kabataan na pag-asa ng bayan. Consumado mes! Ulitin! Ang mga sedula nyo! Mabuhay ang katipunan! Mabuhay! Mabuhay ang revolusyon! Mabuhay! Raisa, gusto na mo mabalaan nga nung emotional man kaayo ka. Kanang katang challenge ko kay feel ko di ako challenge ba kay kanang kay feel ko di ko ka murag mo pinakalisod kay katong first day nako murag kaya nako kay di man ako nag-edit sa kanang kay mga challenge kay na transition bay sa magakita mo sa ko video murag wa gyud transition ana ba mo nakahila ko kay murag kay sila gyud hawd gani. Raisa, valid ang imuhang gibati pero gusto nako nga mahinumduman nimo nga kung nakabantay ka grabe ka unpredictable sa mga resulta sa inyong mga contents. Himuan ni nga inspirasyon nga ma-achieve nimo ang mosunod nga challenge. Gatuo mi sa imo Raisa. Thank you. Ayaw pod ka balaka kay naaman pod mi dinhi permi aron mogiya sa inyo ha. Para sa kining challenge, sa first few seconds sa instrumental kinahanglan aduna mo'y storytelling. Ang gusto namo nga madunggan sa inyong narrative kung nganong proud mo kung asa mo nanggikan. Labaw na sa tanan nga proud pud mo nga usa mo kabisdak. Katong nagsugod na ang kanta nga naanay vocals dito na ninyo ipakita ug magamit ang inyong costume nga among gipadala sa inyoha. Magamit gyud. Magamit today. Walang abang din. Miss Cynthia, Telma, unsa ang inyong gipangita sa ingon aning konsepto? Mga akong gipangita ani na konsepto kay drama na makakatch gyud sa amo agayng kasing-kasing kung kinsa ka, kinsa imong gi-represent, unsa imong culture. At the same time, gusto na makita na creative mo, dili lang katong among na-observe, nadungog na mga stories sa previous ninyo ng mga challenges. Gusto gihapon na something new, something refreshing, o something unique. Ako ang gi-expect ani nga klase nga challenge, no? Ihutang na akong kagalingon na sa viewer is ang smooth nga transition. Kaya anak gid ko mapa, wow, gusto no makita ang inyong ka-creative. Kung kaya ba niyo nga inantuwel, kamo-kamo ra gyud no? Kay kato gani sila, daghan gito sila ang mga team. But ana mates ang inyong pagka-creative kung smooth ba.
ang ako ang ginapangita gyud aside sa transition, sa skill sa transition, ang storytelling gyud, ang narrative kay mao gid na ang mutatak sa mga viewers sa kani nga klase nga content, ang inyuhang narrative, ang inyuhang storya sa kinabuhi, ang inyong hugot, ang struggles ninyo. Pero kinahanglan kay mao man na ang mensahe sa buhing dugo god, magsugod sa kalisod, pero kahibaw ta nga moabot ang panahon kita na pod ang paboran sa Ginoo. Mga bisdak, buhi pa ba ang atong dugo? Amen! Kung buhi pa ug andam na mo sa sunod nga challenge, sugdan na nato. Good luck! Atake baka mga negative thoughts, bitaw ang atake fact, negative. So, pwede ka man sulat direct mga words. Oo, mga words. Unta mag-meet ang akong expectation sa editing. Pero I will. Kaya na ko, Madi. Kaya na ko. Full off ko ni. Lagi day right time na magamit ang akong pagkalumad. And this is it. Ormoc, ang meaning man sa kalachuchi o pineapple is strong and resilient gani. So, bali ang outcome is like strong ang mga bisdak, mga babayan. Pwede ito or... Huwag magsugo sa kapag-ibang I don't know kung my work is yan. Inekal, adik. Di dyan ako ulit yan. So, mo to ako sa gamiton. Umurag ang ilang i-judge ba niya? Sabi yan eh. Kung inyong tanaw, no, ka ng si Ron kay lagi dagang tato. Tanaw ni mo nga, marag tough kay ni siya da. Marag ako ma-share din ninyo, no? O sarasad ko nga, po na nga tao nga, same sad na na feelings. Sa mo ka ng dili ko sad ma-appreciate sa family ba? Is good ganyan ang family. Mahumo ko ba? May before sa tuwa, nabot diri. May namdang na sab ko sa lola. Waingon, sasayo mo, so makuha mo na. Sa ako na ba? Nagpagbubuhat na lang kung paano para makita ko ni Lol. Ana ba? Every time nga kanang mga naka-trophy, nakadaong sa makal, ligay sila. Congrats. Pero di ko wala. Gusto ko makita na ma-appreciate ko nila. Before ko katong walay tato ko, ginaing na naman ko kanaligan kong tingin. Mga kagbayit. Kabantay ka, mo na usa sa ito nga na-insecure ko. Ingon sa balay ba nga? Bayit mga may alakas. Which is really yun. Also sa isa reason yun, nakatato, wala makita na daw, iso kung sa inyong mata ba. Always kumagugin na bully sa na. Manakaroon, o sa isa na ni-protect. Dini na ko basta-basta o kilabot, ano ba? Yes, gi-bully na yun ko. Tungkol niya, pagkahinhin sa akong tingog, manggod, ma-judge na sa tao nga. Nasamod na hilumon ko before. Pag na ako'y kanang boundaries sa akong self ba. Tungkol ka na laging gi-bully ta, sumahadlok na ka mo interact ng tao. Kay basin na sila masutilain. Mo nang naabot ko ani nga tato. Gusto na ko i-share sa tanan even though deep inside nga si Ron nga humok, gusto na ko ipakita nga magpakalig-on Japon. I-share lang sa nabo nimo ko sa unang good si mama wal kay adan ka siya suicide. Kuan ko ato grade 5. So bali na pa si mama to katong kuan na kay si mama libog na usaon ni pagbuhi na ko. Kay wala man support ang papa. Naman to grade 5 ko. Nanika mo na ko, sige ko katapsad sa silahan. Ano, tidaga na nga akong igagaw. Muy, mama mo inom ugas. Mga to tayo mga, kabaon siya ko buhaton. Tidagan ko, gibiyaan ako. Ang classical, ako teacher. O tsaka mga nibiya ako sa room. Pag-abot ko sa balay ko, guys. Pag-abot ako sa portahan, ano po, ano ka, ma-after the go, ako gipungit. Ako maayaw. Sabi, risuruan nung... Pati na akong mama, sige ma'am. Balagot ikwartang na. Nanikapot ito nga. Naapo din mo, duli, pangit. Kung ma-overthink din ko nga. Kasi mapakamatay na sa sinama. Adlungay ko ato ko, kay di ko ka-imagine niya. Mapakamatay ako, mama, tubangan lang ko. Wala sa na-appreciate dyan sa ako family nga. Alam din italis din. Kay muy may tawag na ko sa balay ko. Mato, abot na lang ko yung ani. Then, as in, hilom lang yun. Mara na ako nilakaw. Ngita na sa guguan. Nari sa mo. Pero sila kabawat. Pero mo na, ang question sila ko siya,
Appreciate ba Japon ang balik ko? Basin, balik na ko, yaw-yaw ra Japon. Mao ra Japon, ang routine ba? Mo na, babol na ako itato. Para matanaw nila, ma-isong version ka. Oh, pero deep inside, kipi tayo. Ano ba? So, mao nang imong atake sa imong narrative karon, mapakita nimo tato. Saan nimo to pag-execute? Acting, through dancing, while voice over, acting. Acting, insert to all talent. Atin na first na ako ang achievement na daog ko. Matumutan-transition na kong lapo-lapo. Pwede man ako ang nga padayon si Bus. Bisda ko ka padayon. Yan ako ni Gawas. Bali, ang character ko is kato. Mura ako wala. Naman pambalang outfit. Sila ko lapo. O ganing nakaya. O parang ito ang matouch up sa buhay mga maode na yung message. But pero gusto mo nga ma-achieve din ako. Ang matamo na mga execution. Ma-achieve na nimo. Umidag ako ay ganoon lang kaya. Kailap at tani. Okay kayo. Kato lang, lamian lang gid mga transition, yung mga movement nimo nga seamless bitaw mga dayon ba? Yes, Mao ginakong gusto. dayon. Ma-achieve nimo na. Sige, dayon. Go. Sige. Wala na may opportunity kung mananghit sa si Miss Cynthia sa inyo. Si Miss Cynthia, muling na siya ugma. Kunya, sayo siya sa mundag. So, Dili na ko hindi na siya makaabot sa performance feedback. Pero mag-judge niya kung siya sa inyong performance ka. Kailangan mo ng scores. Miss Cynthia, basta na gusto mo. So, mo lagi ito nga, kung kinsa man galing magpabili ni Joanne, parang ganyan tanay. Dapat man-learn mo nga ma-happy sa uban. Para kanang kanang ang the best jud sa imong kagalingon, no? Kanang matuto kang malipay sa uban o aron malipay ka. Kay peace man guna mo. Kay ug kanang puros ra kanang kadaot negative ang imong para sa uban, mura kag way peace sa imong kagalingon. Mura puros ka kanang kasuya, kadakot. So mahimo nga matoxic na nung kamo talaga nga na ubang mga content creator karon mga toxic kay na uban ana di sila malipay nga inana tong uban. Insecure ana. Mga insecure ba? Pero di gina siya malikayan mo. Kay namo kitay inside out sa atong brain. Sila ang girl ko naman tayo mga klaseng emotion. So inaw ta makaya ni jog i-handle. I-handle ra jud ang katapat jud anak kay wala ito kinunhan atong enemy sa atong kinabuhi sa atong pagalingon. Og labaw sa tanan ayaw jud kalimtin so. So mo jud ay pinaka-importante. And then also kung dili man wa man ganiling ninyo na achieve ang gusto niyo mahitabo diri sa Bisdak 12. So mura na ako kaingon kung para nimo para jud na nimo. Kung gitagana jud na sa Ginoo nga para nimo, para jud na nimo. Sa bugas ka, no? And usa pa ko pong uban nga giingon nga ang redirection daw is a direction. So maybe i-part ka sa Bisdak 12 kay para ma-learn nimo ni kay basig naa pa day kay lain nga agihan. No, inana pa. So ora to inaot nga i-apply ninyo ang mga na-learn diri sa Bisdak 12. Kung magpa-dazon man galing mong as a content creator, mako jud tama.
Mura to akong ikaingon. Oh, and that's it. This is missing. Mingawan po kay Miss Cynthia. Even off-cam, kaya ako mag-check na-visit sa iyang room, tapos mag-share me. Funny magad si Miss Cynthia. Something na wala na ako gi-expect. Gabi ko like, grabe na siya ka-seryoso sa kinabuhi, grabe ka malumanay, grabe ka hilumon. Impressed ko kaayo sa iyang pag-mentorship pod, the way she delivers her critiques, mga judgment, unsaon niya paghatag og correction sa mga aspirants na work balance gay ni. O nakita na ko kay Miss Cynthia na effective yun ay siya. I'm gonna miss her. Mga bisdak. Hi, Col. Hi, Miss. Hi, Miss Telms. Magtanaw mi sa inyo karon ba? Marag medyo ma-emotional mi. Nagsugod mo nga 12, 7 na lang mo kabuok. Unya kanang inyohang regional costume nga gina-represent yun ninyo kung asa mo nang gikan, maka-proud kayo. Sa inyohang gipakita sa Buhing Dugo Challenge, kay ang amuag yung ginasulayan dinhi. Ang gusto namo nga makita pod ang unsa kahawd ninyo pag-abot sa storytelling. And at the same time, ang inyuhang creativity pag-abot sa mga transition, sa pagpili og clips, ug labaw sa tanan sa editing. Muna nga tan-awon nato ang inyuhang Buhing Dugo video content. Unahon nato, Riza. Hi, I'm Riza, all the way from the city of beautiful people, Ormoc City. Kay bakong duna tayo maabtan. Walay dalang nga lagyo kung ang dugan ang nagsugo. Ug sa atong pagkita tunang mapuptan. Tinud nga kalipay o hilabihan. Hello, Rice. Hello, Col. Mura jud ka og Santo Niño sa mong pananaw karon nga nagbitbit og pinya. Thank you, Col. Riza, hi. Hello, Madi. Kumusta ka? Okay lang, Madi. Kinsay nag-design sa imuhang gisuot karon? Ay, mag-thank you na ako sa ako designer. Actually, wa siya kay baho og asa ko paingon. Basta kay ako lang gisulti nga ako i-represent gani ang Ormoc. Ang ila pagtuo kay basin mga drag queen baron ako apilan drag queen. So, salamat ko ni kanang ka Mama Eugene or ka Gampay kung nagtan-aw man ka karon. Thank you for this wonderful question naman on. Word of question. Thank you for the wonderful costume. Anyway, ato ang i-judge ang imuhang performance, imuhang content para ani na challenge. Mag-start ko sa imuhang mga strong points, gana ang message sa imuha video. Na-insert ni mga imuhang personality as Riza na funny pero dili gay ka ng funny ratanan. Naaday po yung emotional side si Riza na napuday kay giagian. Nakita na ko sa first part sa video, hantod sa last part, good messaging, the fit is giving. However, when it comes to your editing, especially sa first part, sayang kay kung na-timing pa tong pagbuno sa paper sa katong mga beat, ma-pull off ta na to nimo. Ang mga captioning, kung ako viewer, maglisod ko kung kanus amo gawas tong words. Kayo sa ni gawas ang words mo pa ka ni Ana. Ni Ana ka ni gawas na pud ang words. So, nagpaabot ko kung unsay mo sunod.
Pero pag start na sa lyrics, kuan pud gani keep up ka sa ani na challenge. Pero nakulangan lang ko sa technical skills, editing skills. I hope na i-explore pa na nimo para next time mas mo bongga pa gyud ang imong content. Actually, napansin yun ako nga ay pa mo nag-execute, nagluyag yun ka. O ikaw naman mismo po nag-ingon nga pag-announce gyud sa challenge, mo gito nga naghilak na kagmaayo, nakita gyud na mo sa execution pod nga naglisod ka. Ang mga ingon ani gani nga pagsulay Riza, di gyud ka angay magpadala. Ibaw ka ngano, ang pinakauna na is if magluya-luya ka, i-advance na nimo imong paguna-una nga lisudan ni oy di gyud nako ni makaya, di gyud na nimo makaya. There's a power in manifestation, Riza. If ang imong tan-aw sa imong kaugalingon weak, mo transpire gid na sa kung unsa imong buhaton. So sa tan-aw nimo challenging ang usa ka activity, ayaw huna-huna kinahanglan nay dasig ba? Nay kadasig nga maingon jud ka nga kira na challenge na kayano nako na dapat ingon ana ato ang mindset. Kay mga Bisaya dili baya gid ingon nga magpaluya-luya. Ilado baya gid nga kana bitaw kaya nako ni. So, nakumot akong kasing-kasing ba nga, Riza dapat dili ingon ana ang ato ang paghuna-huna nga kung sa tan-aw nato lisod, atuwag yung ato bangon, ipakita nga si Riza ko, taga-ormo ko, kaya nako ni. Okay? Okay, cool. Salamat, Riza. Hi, I'm Kian. I'm representing the entire Mindanao. Proud ko nga bisda. Oh my gosh, I wasn't expecting that. What is my God? Wala no ginatanan pero nga naman jud ang uban gamay ilang pananaw sa mga Bisaya. Tungod ba ni sa atong mga pagpanulti, sa ato bang hitsura, mauna akong dako kayo nga pangutana. Pero dapat pa ko magpalumos aning mga storya ha. Sa unang tingnan pa lang, kay bakong tuna tayo maabtan. Walay dalang nga lagyo, kung ang dugan ang nagsugo. Ug sa atong pagkita, tunang mapuptan. Tinud nga kalipay o hilabihan. Bisan pa og taga-asa ka, dapat maghinigalahay ta. Kay kami mga Bisaya, intelihente, kugihan, Yes. madasigon, mapinabangon, disiplinado, ug labaw pa sa tanan, mahigugmaon. Maong makaingon jud ko. Sa tanaw ni mo Kian, na-achieve ba nimo ang naa sa imuhang imagination sa pag-conceptualize? Dili siya kanang pag-imagine ako, pero nalipay ko nga na-pull off gyapon ako siya somehow. Kay inana man jud na gyud nga na mga things good nga ato ang ginapreparahan. Tapos dili mahitabo, pero ang importante unsa atong next course of action ana. So happy ko sa akong output, Uncle. Makahappy po ang imuhang output yun kung maglantaw mi. Especially Kian nga sa editing, na-appreciate na ko itong transitioning ug dili na lalim ha. Kinahanglan yun na siya o plan nga imo habitaw unsa akong next na clip kay para ang last nimo nga gipakita, for example tong mga ana-ana nimo mo sunod mo sumpay siya kay ang transition dili lang sa editing, naagid siya sa execution sa ug isa na sa mga pinakalisod nga ma-achieve sa ingon ani nga klase nga content ug mao to imong na pull off gyud Kian. Sa storytelling lang kay hawod ka sa storytelling supposedly. Pero dito magod nakita nako nga nag-struggle ka in terms of pagsumpay sa imuhang storyline based sa execution sa editing. Kaya naa kay mga words or text, graphics, and then narration. So siguro isahon na lang nato kay 1 minute ra man gud siya. Lisod siya ma-achieve kung klase-klase ang mga elements. Medyo dito lang ta nag-struggle Kian. Overall gyud pag-ingon nimo nga sa tan-aw nimo nga na pull off gid kaayo ang imuhang buhing dugo challenge. Salamat Kian. Hi, I'm Ron representing Cebu.
Kaniadtong panahon nga igo na lang ko magtan-aw sa mga tao nga walay babag sa ilahang talento. Puro na lang pamalikas ang akong nadawat nga gusto ra mata ko musuway sa pagsayaw. Kay basin mao kini ang akong talento nga wala pa nako na diskubre. Gikaya nako tanan kasakit nga bisag pagsuporta na lang ang ilang mahatag. Ug wala damha sa pagsuway. Sa unang tingkad pa lang, kay bakong duna tayo maabtan. Walay dalam nga lagyo, kung ang dugan ang nagsugo. Ug sa atong pagkita. And the grand champion for dance competition is Ron Bolado. Hi, Ron. Hi, miss. Mura jud po kag sila Lapu-Lapu, no? Nag-represent na jud kag Cebu. Kuhang-kuha jud nimo. Sa usa jud sa awang nabantayan ever since before nga abot ko sa imong challenge, no, is consistent jud ka sa quality sa imong kamera. Kay di ba nag-start man mo og gamit na og phone adto. Ikaw jud ang nakitaan nga nindot jud imong quality sa kamera. Mapangutana kag unsa imong cellphone gamit. Ani nga klase nga content, ang importante gid ani is ang pag-execute or ang pag-video. Kay basi pag unsa ka kaanad mag-edit, kung wala mi siya pag-video, gakurog ang video, dili smooth ang pag-video, maapektuhan jud ang pag-edit ana. Which is kuha nimo. Kay mo man jay like the balancing sa imong framing is very good. Ang pag-transition very good. And then ang storytelling masabtan no, ang clear sa imong voice. O di ba murag wa mo iko ang imuhang tingog ba? Muna yung pinaka-importante, like nakuha nimo ang pagka-creative sa usa ka content creator nga even just few hours gipangitaan nimo pamaagi ang palibot kung asa ka maka-deliver og nice content. As in like na-amaze jud ko, and then na-represent nimo at the same time sa imong story, no? Napakita nimo imong storytelling. At the same time is na-represent nimo si Lapu-Lapu. Lami untag imo gipa-insert si Magilla, no, nga tinagbasay. Oh, na. Oh. Lami imo untag. Oh. Murag mo imo tong gipa-insert, murag okay na to, pero lindot jud kayo imong content. Like kung ako'y nagtanaw ato i-repost gyud no ba. Siguro paghuman sa Bisdak 12, magsugod na ka og create og mga contents nimo nga gigamit nimo mga experience. Kabalo ka unsa gid ang assurance. Ang mga tao nga feeling nimo wala ni suporta sa imuha, hinay-hinay na gid ang maingon nga Ron, proud kay mi nimo. Proud kay mi nimo. Tinuod na Ron. Kay sa imuhang gipakita, grabe kaayo ang imuhang improvement. Naagyo kay dako kay nga tsansa nga mahimo gid nimong ka-level si Telma, si Miss Cynthia. Timat-igod akong isulti. Ang success nimo sa content creation, ma-realize na sa mga tao nga wala ni tuo sa imo hagikan pagkabata nimo. Thank you kay Col. Mo nang padayon Ron. Okay? Padayon. Carissa Newell Finn Bono Fernandez, 23, gikan sa Dakbayan ng Ormoc. Naningkamot sa pagskwela, bago pa nagtrabaho, nagtukod og negosyo, nagpakita sa ilang kahanas o grabe makasakripisyo para sa pamilya. Kita na mga Bisaya, kugihan, mahigugmaon, lig-on, bisag daghay problema o nagsugod pa ta kay baw ko kita nga mga Bisaya kay baw mo bangon. Kay bakong tuna tayo maabtan. Walay dalam nga lagyo, kung ang dugan ang nagsugo. Ug sa atong pagkita, tunang maputan. Tinuod nga kalipay o hilabihan. Hi, Carissa. Hi.
Okay, Madi. so this is your final question. Beauty pageant, guys. Carissa. Kinsa nag-design sa imong gown? Sa ka-faculty member sa amo college sa EBSU, si Sir Sodomia Miller mo, kuan siya, kanang designer siya sa Ormoc niya. Ako siya gi-contact kay, kuan siya, siyang sig-advise po na ko mo apel og pageantry more. So, morning first time na imo nagisuot? Yes. First user? Yes. Alright, so let's try to give you some points sa imong content. Okay, mag-start ta sa imong message sa video. Unsa man ang gusto jud nimo ipasabot sa mga viewers ato imong video? Lahi-lahi gay ta nga pagka-Bisaya, like na dancer, na like sa work, na mama pod, like lahi-lahi tag sacrifices, and then kuan gani like bisag dagay problema mo bangon jud ta. Humana na happy dayon. Ana lang. Ganong murag na emotional ka pag abot sa sacrifices? Di unta kong hilak. Actually, kuan, ganan ko sa video karon kay kuan man gud sad ko, dancer ba niya? Usually ang family members gani kay nga moingon jud sila nga naman ni gamit ang sayaw-sayaw. Dili ang family mismo ba is dili i-acknowledge ang imuhang hard work. So karon ganan lang ko i-share nga bisag ingon ana gani, I think it's important nga i-validate na lang imo kaugalingon nga you've done sacrifices, and it's okay nga why mag-support nimo as long as naa kay na learn and magpadayon ka. Magpadayon ka. So, mao to ang message sa imo video. Nagets na nako kay as content creators po nag-start sad bay gyud ko as a teacher man gyud ko by profession. Ako gyud gitalikdan ako ang pagka-teacher kay gusto gyud nako i-push ang content creation sa sugod. And mao sad nako madungog sa mga tao, even sa uban members ako pamilya na ngong sige man kag video-video di makakwarta kung nag-apply pa daw ko sa DepEd, nakasulod na ko na daw dapat ko'y sweldo. Pero ako gyud na siya gipaningkamutan sa isa ka tuig. Bahalag wala ko'y kwarta pero happy man ko sa akong ginabuhat. So same rig hapon na sa imo, kung passion nimo ang dancing, Ron, ay gyud mo pagpadala sa mga istorya sa uban kay dili na sila ang nagpadagan sa imong kinabuhi, number 1, og imuha ng kalipay man, no? Surprise them, prove them wrong. Someday, waka kabalo mo dahil nang magpataas sa imo, di ba? Let's go back to your content. Kung ako magtanaw sa imong content, Carissa, kay mag-smile gay ko, kanang dili ingani akong tanaw. Ingana marag excited ko magtanaw sa imong video. Ganahan ko sa imo angle kay duol ka sa camera. Tapos gigamit nimo ang green screen. Although ang ato ang quality sa green screen kay dili siya giving. Kaya napay mga green. Dili siya slay for today's video. Pero okay lang na siya. Imagine kung naanag yun mo sakto na equipment. Mo nang kabiliban ako sa inyo kay ang gihata gali kay dili like pang pro na gyud na content creator na mga equipments pero ginapagpangitaan gyud inyong paagi. Especially kabiliban gyud ako sa inyo ang inyong storytelling. Abtik gyud kaayo mo. Lahi mo karon gyud. Nadyoy message ang inyong video. Transition wise katong tuyok-tuyok ganahan ko ato. Good messaging para sa ako kay ni-perform gyud og sakto ang imong content for today's video, Carissa. Congrats. Salamat, Carissa. Hi, Moises Sinato, 22 anyos og nagrepresenta sa usa ka mag-uuma og way laeng lamiang Bisayang manok sa Cebu Province. Ako si Moymoy. Usa ka adlaw nang-apply kog trabaho. I will not hire you because of your Bisdak accent. Wala sila kabalo, mga Bisaya, kugihan, porsigido ug talentado. Sa unang tingnan pa lang, iba kung duna tayo maabtan. Walay dalam nga lagyo, kung ang dugan ang nagsugo. Ug sa atong pagkita, tunang mapuptan. Tinud nga kalipay o hilabihan.
Basta bisdak, abtik, grabe mo trabaho. Before ko mag-start, gusto ko mag-thank you sa akong outfit from Madi Telma. Kaya magkuha na mag-spaghetti na mga ako ito nga. Uy mo na mong sauton. Kaya siya kay ga-inana bito nga, ay uday, no, murag kuhan, mag-represent pa ka karon nga dapat muratag Filipiniana ba. Yang abtik pa guys, Madi, o kanisutan ni. De was lay na punta ron. This is it. Okay, hi Moises. Hi Moy. So nalipay ko sa ibong improvement no kay base sa giingon nila kayo amadyo ko naka-start from the very first day nga namo diri nga ingon sila nga nag-struggle daw ka sa mga past challenges and then also ingon pud sila nga waday ka background og mga inani, mga editing. Usa ra jud ka probinsyano sa Cebu nga malipayong nagpudso o nga tigluto, ingon ka tigluto ka diba? So wala gyud ka ingon nga mga background editing something like that. But I'm very proud kay na na-deliver nimo siya og tarong. Like ang story is nasabta na ho, no? Usa ka probinsyano and then nag-represent sa Cebu. And also ang aho lang is medyo nagkuwangan lang ko sa transition mga inana. Pero kasabot ko kay beginner and then wala kay background og mga unsa pa na diha. Pero nalipay ko kay nag-improve gyud ka, na step up gyud nimo og na deliver gyud nimo og tarong. Ngadto lang jud is nagkuangan lagi ko sa mga transition. Ya, lami ang tatuo ka ng kana bitong pag ending ato na kay pasabog ba. Nga sa ba murag mo balitok ba kaadto or sani ba kana bang naa kay transition nga ipakita kay para murag wow mapaana ka ba. So mura to ako ang ika-feedback and thank you. Koomonok manamato minsan ako'y no aldo kagiring to Biblia umawa anos kay ko so ipakita ko kay ko kawalo pa na nakita na mga kain inuwan. Mariano Aldo Cantantibo kadi si Jelwin Milla nagrepresentar tatala ingod at manibo try. Bawa uy. Lalago. Ata. Hawa diri bi, wa man kay apil diri. Sakit man dawaton apan permi kuning madunggan kay kami kuno dili bilong sa katilingban. Pero permi natong hinumduman nga kitang tanan angay mahalon og respetaran. Mapalumad, Muslim o Kristiyano ka man kitang tanan dunay bili sa katilingban. Sa unang tingnan pa lang, kay bakong duna tayo maabtan. Walay dalang nga lagyo, kung ang dugan ang nagsugo. Takadi nakaruman to tribon ata manubo kono ki og kasipod ng ipapitaw kana kay ki way kakantan kultura so si kanta do ikakaya way do ikabugata. Be proud to be alumad, be proud to be ata manubo. Hello, Madi. Hi. Ano sabihin ko naman sa imong video? First and foremost, kanina i-share na dati pag adto nako diri gusto jud ko muda og like competition jud but as days goes by na realize ako dili may competition ako nadto diri it's family na di ay kadugayan and then kanang output is medyo na pull off nako siya and then proud kay ko is nagde time nga para ma-represent o mapakita nako akong tribe ma-voice out nako amo ang gusto ba ipahitabo sa ipaabot sa katilingban. What I like about your video kay gi-represent gyud ning imong culture, imong tribe, no? Nakita gyud na nako gigamit nimo imong ang inyong dialekto para sa ani na video pero makasabot mi kay yes, nagamit ka og captions. Okay. Sa sugod sa imong video, nalanganan lang ko atong murag ng hilamos nakapadulong no murag dugay na siya kaayo. Kulang mo akong clips man. Pwede tayo nakato ni kanang sarang. Bitaw pag ingon akong gi-imagine pag ingon ato namagud kay sa imong VO like bisan unsa pa ka atamanubo, Kristiyano, Muslim, gana ta natog nagamit ka green screen representation like sa mga churches. All in all,
Ganahan ka ko sa imong video. Thank you, Madi. Thank you, Col. Thank you. Proud of you ka na. Baby Joy Daligdig, gikan sa pinakalami nga bingka, Sulok, Davao del Sur! Yay! Go, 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 mama! Go, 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 mama! Yay! Bingka mo dira! Go, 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 mama! Yay! Daghang salamat, ma! Naingani akong kinabuhi ron, tungod sa mo ang bingka. Sa unang tingin pa lang, kay bakong tuna tayo maabtan. Walay dalang nga lagyo, kung ang dugan ang nagsugo. Ug sa atong pagkita, tunang mapuptan. Tinud nga kalipay o hilabihan. Proud anak sa mamingkahay, proud bisdak. Hi, Baby Joy. Hi, Miss Cynthia. Bitaw, so pagkakita sa imuhang costume before, like, kana bitaw, na-excite ko kung unsa imong final output. Kay, murag, usa ka sa mga bungacious kayong mga outfit today, no? So, muna nga, na-excite yung unsa jud ang imong final output. So, nakita na ho is, na-represent yun nimo og tarong kung unsa to imong giagian, nga tungod sa bingka is, nakahuman ka og eskwela, ininana. But kato lang sa first part nga katong Go Go Mama is medyo dili kay siya smooth pagka sumpay sa sunod nga clip. Nindot unta adto nga Go Go Mama, ang sunod nga Go Go Mama imo na untang gi-insert tong another clip imuhang gi under ang audio, and then magbutang kang another clip nga dili lang kay ga og bingka imong mama, siguro maggamit kag laing clip unsa ba naining palit niya or gipaningot ba siya, so para lang mapuno tong Go Go Mama. Para inana ba kay para dili kayo ingon nga murag boring ang transition, para mas masabtan ang story. And then also sa last part pod is nag-expect kung kana bitong murag inig-anak nimo gikan sa imong costume, murag ibalik nimo tong imuhang costume before or inig-anak na pod lahi na pod nga costume. Unang inana ba daghan kay transition kay para bibo kay tan-awon. I'm still very proud kay for few hours nga imong gi-execute nga klase nga content is napakita og na-deliver jud gyapon mo siya. Taro na lang siya mga gagmay nga mga kinahanglang i-improve, but thank you so much kay na-deliver nimo siya og taro. Thank you, Missy. Thank you. Challenge ninyo, 3-character skit. Atong i-welcome, Ungart Joseph Sagallo! Hello, good morning! Alam mo ba ko kay technical issues kinang akong yatubang. Unsay nahitabo during conceptualization? Nag-breakdown yun ko po. Kung magpadako sa dismaya, wadyo ko'y mapasa na. Grabe imong pagsaka from day 1 to day 7, nga ni Ana gyud ka sa day 7. Yung may pagsaka nimo mo grabe po kay nga drop bitaw nga nibalik ka sa sugod. Basta nanay challenge gani kay wala ko'y pakinila. Mo dyan ako Di pakisikarisan ninyo. Dili ba? Dili ba? Basta nanay challenge. Gwapo si Ongart. Yeah, personal actually. Pero mas gwapo ka, Madi. Mas gwapo ko Kaniya, nag-create kag content. Ang akong ni Kuya Cheats, Look Kuya Cheats, silent but deadly. Right. Si Ron kay Nay live-in partner. Kung Nay anak, dismayado ba ka? Pasaylo ako sa asawa. Ako ba yung nag-flirt si Ron?